Imong handa, O, akong handa. imong luto, O, ako luto. imong pakaon, O, akong pagkaon. imong painom, O, ako sige panginom. imong gasto, O, ako gawag sa mari. imong panglimpyo, O, imong hugas, ako gibugas. di ba? Pre. Uy, pre. Kanang karong hapon ba? Mari siguro kina ako'y kanang hikay nga dako. Kumbira ta. Mao ba? Lami di kay bakal. Ay, Ay, mari. kailan ko? Ngayon mari. Mo to nga ang pahilo mo ta nga. Wa to mo ambitira si maring nga dambing. Sa among sama kay. Ug ato imbitar ron pre. Buti dako kaon na to. Usa pasan. Imbitar mo siya. May manapa man tuglain. Imbitar sa tuglain. Oo, mangibitar Unya, yan, iya sa mangibitar. Mangibitar na sad. Yang imbitar na sad. Puro ti mo sudan. Malay pulo sabihan na kung ato gumari gud. O mangimbitar gani mo na imbitaron nimo. Hapit usa ka barangay mo imbitaron. Natural ka ba di man bahala nang tato. May na bag gamay kaon pud ko kaon. Bawo Bawo to. na siya balibang dako kay tae. Di ko kini ko kaon Ano may bawo to nene birthday si mo nga ng anak niya ako gibitar mo siya wa. Mari biya to na to. Oy da bahala na siya. Tara. Adto no sa resto kay ato pud imbitaron. Sige ikan lang ako lang to dihan lang ka. O sige pre. Ngani mo ha? Salamat di taon kaya nga akong kang Idmax taon wa di taon maanod ni. Pre. Ay pre, kani ka. Baguhan ko ni mong Idmax. Ay, nutang di taon ni pre. Inutang ug kanod. Ay, ano di taon no. Maano pa rin gas unta. Ako sa Nutang taon ako ni oy. Amatay pre, may kinakapalit ani. Pre, ang akong tumungog toyo nimo diri pre. Di ariti kag siguro. Kay birthday kuno ron ni paring Ali ug siyang anak maka. Nang-invite ako adto kuno ta mangaon karong hapon. Karon birthday ron niya. Oh, Ay, ay siya ba? Hindi ka na si Marinda May. agi ko ha. Dili invite to na ni paring Ali kay dako kuno ko'y kaon unya mangingon pa na sa pikasilingan, mangingon sa tong iyang giingon sa pikasilingan. Sige katay-katay og pangingon hantod mahurot ang handa ni paring Ali. Ang handa niya o sara kayahong para ra natutulog. Kinsa ra man gibitar eh? Kita ang tulog. Kita ang tulog. Oh, ya. So ko tayong magtumar ba nako? Aw unsa pa man day? At tuwa si paring Ali, tuwa naghuwat sa ilaha. Kay ako mulis ko sa balay, mag-ilis ko. Sige. Pati putuman ako. Sige. Limpyo ko rin. Diyan. Tay, bintaha kita. Tor. Diyan lang ka tor ha. Kay po tinagino kong gutuma. At tulog ko pare alimukoy. Ay. Lagi perhitan na sa pungkapal. Huy, alimukoy. Uy mari. Mari, nagkaila pa di kag mari nako. Ah, Ipaningot na lang ko binaktas dire. simple ka lang. Lakaw mo sa kagawas-gawas mo sa kaso, nita ka kuwan. Ngita unta kog bakal, ano mo ko imbita ha? Ay ka lang. Ay, mo ko hikay gud mari. Why koy hikay nga nang imbitar mga kang tutuntog-sok og ni Ernesta? Oh, pabalo ko no. Walay aso nga makumkum. Dong. Kisang birthday? Imong birthday? Oh, birthday na ko mari ka nang. Birthday nimo sa imong anak. Ako ara mari ka nang kuan ba ka nang. Araw mo din ano lawang ka nang imbitar nako. Kuan mo gud mari ka nang kanang kuan ba ka nang. Kuan gud mo. Kukuan. Di ba tingali na lang? Di ba birthday man nimo? Birthday na ko mari. Nya maghanda ka. Oh, gamay. Awa ha, sampulan ti ka ha. Imong handa, Oh, ako handa. imong luto, Oh, ako luto. imong pakaon, Oh, ako pagkaon. imong painom, Oh, ako sige panginom. imong gasto. Oh, ako gawag sa mari. Mao na. Imo na jud gikabuangan imong kaugalingon ali. Ha? Ewa, ikaw man, imong panglimpyo. Oh, imong hugas. Oh, ako gibugas. Oh. Di ba? Sakto din. Sakto dito mari no. Oh, mura na jud kag diango-ango anang imong kalaki. Gasayang-sayang lang ka. Ako pa nimo. Palit og impi. Mga ligo ta dagat. Ay, sa tupak kita nang duha magtagay. Oh, di ba gamay ra ka gasto? Sakto to no. Katak buguag gid na ako no. Oh, pulutan ra tag uwisik. O ta na mari. Sakto din O ura. di ba manguha tag kinason. Sisi atoy pulutan. Tara, Wala tara. gasto. Basta buang nga buguag gid ako. Busog ikay ni ron. Pare mo koy. Bye. Happy birthday. Ha. Sirado man pre. Ganihar ka. Ganihar ay nagsikop punok-tok diri. Wa man gani pare mo ko abot sa mga wa ko mag-ilisig gutom sab ko. Apas ko nimo na yon. Sa sana nagningaw man. Ningaw na. Ang akong kuan nagsige nagroid akong
Dito kayo ay sakto kayo. Karon kay wa mo tingog. Naghamal-hamal na ron sa mga putahi nga usar ka panaksan. Masin, nagluto pa. Mausad siguro no. Ayo ako no. Ayo, gutom na rin ba kayo na? Ba, apre! Ba, pre, karon na tungod na pasmado na siguro ka. Ba, pre, mo na mo yan. Pre, le lang, pre, le. Prele! Prele. Naka diya! Diyan mi dire! Ano man yung birthday ka nga? Sigado man nino nila nga, diri man nga ingon nga, arit ang kaon. Dubli man kon, durlak ko. Kadaduhan pag yun. At samde pa ingo day. Ay, mali. Uy, asa ka? Adong sa dagat, palit ko gimpi. Ano pa gusto mo yung palit ka ibe? Sabi, kalarakas magkaway, palit ko gimpi. Mag-inom yung alit, adong dagat. Oh. Wa mo bitaran ni pare ali. Wa siya mo wag imbitar ka na ko uno kay kaon. Unya karon sila nga maginom-inom tas dagat. Animal mo ni si Maringali. Wag ka sila isip mo. Wa so ang tiyan. Pas na ito.